Nahan og babae nga pobre kay anak ka og dato apan gayon nga may kong babae nga pobre ug kuwang pagyud sa edukasyon kay wa makatunga tungod sa kawadon. Mao kini mo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Mao pa, anak? Ingon ana ang gibuhat sa katabang sa imong kauban sa opisina dong. Mao na pa, ma. Ang ilang katabang nga nagpabutan-butan mo ay mukawat sa tanan nilang alahas ug kwarta suot sa kwarto sa iyang mama ug papa. Uy, Ug milayas kini ug wa na gyud na nila matrace pa kung asa na. Pagkapait. Mao Pagkasalpahis ko na itong maong maid na. Wa si maluoy nga nihimo inis yung mga agaw nga maayo magkaayo mo sweldo niya. oo na. Pastilan. Ang gaba ba di libagin mo saba. Ma'am Verna, Sir Ramon? Oy, Sarah, nahuman ka naglaba, day? Muna kaglaba, Sarah? Oh, ma'am. Human na. Sir? Maayo noon. bida. Kita ko sa naong ining atong maid, no? Nahinumdum ko sa kawatan nga maid sa kong kauban da. Hay, sprikitik. Ano mo na? Sir, ma'am. Ako tong pamilon ang mga nauga mga linabhan dito sa inyong kwarto. Sige. Ayaw nga, ayaw. Ayaw pasudla si Sarah dito. Uy, Sarah. Ano man? Ay, so dito sa kwarto, ha? Sprikitik. Ay, ginasya og pasudla sa inyong kwarto. Ma, pa. Aron di mo may sama sa ginikanan sa kong kauban. Ayaw gid, ma. Pa, ma. Mao babay, ha? May katabang sa mga buutan kayo? Babay siya, sama sa among katabang nga kawatan ging dako. O bay, nagduda sa gubay nga kawatan ng sprikitik nga dako. Basta, buutang dagway bay, nana, kawatan ra yun na. Mo ba? Basta, ikapiyan sa tao na, karon di ka bisama tao na mo. Sobras milyon katida tao na kawat tong sprikitik bangang sa ilong, oy. Grabe kayo. Kapiya ko. Sipat na yun. Pagka-sprikitik. Sprikitik na, bay. Sprikitik lagi atong bayanap. Bida, no? Uy, kaluoy. Pero bay, di gi ko musugot nga magdugay ng maong katabang sa bay. Mura bag pinangga nila ni papagmamang sprikitik nga dako. Yay, minatay ka baklay, Pormina. Bangag sa ilong na lagi. Kuha ka ni. Mao gyud bay. Palayasa na, oy! Palayasa na! Di taon ko kawatan, ma'am, sir. Nasayop si Sir Melvin siyang pagtuin ako. Dili ko sama sa katabang sa iyang kauban sa trabaho. Bisag pobre, mi sir. Pero wa taon may maghuna-una og pangawat. Sagdi lang ha. Amo niya pasabton si Melvin sa tanan. Sige. Amo na kang isultihan. Kung nganong, way tarong tinagdan ni mo si Melvin. Kay buutan mo gud ka. Unya, basi kuno og napabutan-buutan ka lang. Sige, ma'am, sir. Aron dili na mabala ka si Sir Melvin nga basig mangawat ko. Mapawat na lang ko din sa inyo. Oh. Mangita lang kong laing ka-applyan akong trabaho. Sarah. Sarah. Mo ba? Karon na siya mapahawa sa tumbay, isip katabang. Ay, wala lang sa namo pugni kay mupahawa naman lang kuno siya. Tuwa siyang kwarto nga giukupahan ay. Ato dito dong. Pangayo og pasaylo niya. Sa dili pasayngpit nga mobiya din eh. Tanaver na. Maliit na tayo ni sa tong sabot. Sige, tana. Ato sa mi. Iday. Sprikitik. May noon nga mulaya siya. Aron mawa na nga ako kabalaka. Pagkadagan, rabas kawatunon din sa among bahay. Ika, Nebi. Tuon ako sa siyang kwarto.
Tabangan ko siya pagpanghipo sa mga bisti. Arong hingpit na gid siya nga makabiya din sa among panimay. Niyan ako tungod sa pagplan sa kwarto. Ay kay Abli. Pwede niya gila kang pultan. Abli, hanaw eh. Oh! Oh! Sir Melvin? Uy! Sir, nga nung may suon magkadali sa kwarto na ako, sir. Nag-borless sa rabaya ko. Mag-ilisun ako kadiyan, sir. Biyaw na din, he. Uy! Wow! Nakita ako. Nakita na ko ang tanan kay niyatubang siya na ko. Kanindot niyang lawas. Ang duha niya kadugan. Sir? Sakto sa gidakon. Sir, please. Ang iyang ubos pag kanindot. Wow! Ay na lang nagtabo ni, uy! Uy, ay talikod! Ato magbalik! Sir, Ay nagtabo ni sa imong pahad ng litrang kanang. Ay na lang pagtabo ni sa imong lawas. Nakita Sir, na nako. please. Gawas din, he. Kay mag-ilis na ko. Aron, makabiya na ko din, he, sa inyo. Sara, lami mo sa day ka na. Ha? Usa sa di ka pahingpit nga mubiya din eh. Sir? Ang kunong ta. Ay! Sir, ayaw! Sir, ayaw maluoy ka! Ayaw ba? Kay narabas akong naibog ni mo. Ha? Dali, sir. Dali, mahita ta. Dali na yun. Sara. Kapit mo, Sara. Napakidugan na. Nga maibo ko na. Napakailawas ko pagkanindot. Nakuan niya ka. Daliutan niya. Anong mulayas ka na? Hindi ka na magpakita na ako. Kini. Unsa, mabdos ka? Unay. Dito ko gikan sa health center. Kay may doktor man dito ron. Ug mabdos di ay ko. Mauday nga permi kong kasukaon ang magpangita kong manggang hilaw. Anak sa imong agaw ng amahan anang bata, ah? Kun mao, matukos ila. Kinahanglan nga masayod ni ini ang iyang ginikanan. Ilabi na ang ilang anak nga maoy amahan sa bata. Ayaw ka kuuloy nga gibuwagan ka og uyab kay mikuyog og laing lalaki. Naunsa ka ba? Doon na pa'y daghang babae nga moabot sa imong kinabuhi. Mao ka na, busa, pangita og lain. Kay gusto namin nga makakita og apo in taon. May nakasulti na ko, ma, pa. Na si Sara ba? Itong maid na to. Oh, Namabdos to sa akong gibuhat niya. Oh. Busa na kaunhana ko nga kung mga anak siya, kuhaon ko nga bata. Unsa? Mabdo si Sara? Oh. Uy, Ramon, may apo na di ay ta. kung mauna, ato si Sara. Uy, may apo na ta. Ato si Sara. Paingon na unta kung moadto sa inyo, ma'am. Sir, apan, naunhan man ko ninyo gani sa among kabos na panimay. Ug naa, nagul in taon ng akong anak kay nagsabak na siya apan dili asawa. Ang pegi ang among apo nga naa sa imong tiyanday Sara, ha? Human mo siya ipagkatao, kuhaon na mo siya, o hatagan ka na mong dako nga kantidad sa kwarta. Mao ka na, Sara. Mohangyo minimo nga dili ka magbakuli sa paghatag sa bata. Uy, ugma nga mapaabot ang bata na ko, sir. Ma'am, basta human ko manganak, ako siya ihatag ninyo. Inyo man sa siyang apo. Dili lang kay ang bata ang among pangayoon, Sara. Hasta ka. Oy, Ako kang pangayoon sa imong nanay. iyo? Kay pakaslan ko ikaw, Sara.
Melvin, ihuli ka. Melvin, isunuday ka na mo. Salamat. Salamat, Sir Melvin. Kung imo kong pakaslan, salamat kayo. Pobre si Sarah. Apan happy ko nga siya nga akong nasawa. Kay buutan kay siya. Ug nakatun ko sa pagmahal niya. Wa ko magmahay nga pobre ang akong asawa. Mga kasama ang kaagi ni Melvin, dinining tulumanon. What's the style? Wa magmahay nga pobre ang naasawa style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.